Giandam na sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang usa ka programa diin hatagan og hinabang sa Kapitolyo ang mga displaced workers ug ilabi na ang mga naapektuhan nga gagmay nga negosyo. Mao kini ang nasabutan atol sa meeting nga gipatawag ni Gobernador Gwen Garcia kauban si Department of Trade and Industry Assistant Secretary Asteria Caberte, mga representante sa Philippine Veterans Bank, pinanguluhan ni Ophelia Oliva ug si Provincial Board Member Glenn Anthony Soco nga nangu sa Provincial Board Committee on Commerce and Trade. Bukas ang aplikasyon sa tanang Sugboanon sa probinsya sa Sugbo ug kinahanglan sertipikado nga nalugi o nanira ang negosyo ug lakip na ang mga nawagtangan og trabaho. Gawas nila kwalipikado nga makabenepisyo usab ang kadtong adunay gagmay nga sweldo. Gitinguha sa gobernador nga matabangan gyud nga mabalik ug makabangon ang mga gagmay nga negosyo, mga overseas Filipino workers nga wala na makabalik sa ilang trabaho abroad ug ilabi na ang nawagtangan og trabaho tungod sa COVID-19 pandemic. Si Garcia nagkanayon nga kahibaw siya kung unsa kalisod mangitag trabaho ug alang niya nga pinaagi sa maong programa mahatagan sila og negosyo kits nga nagkantidad og 10,000 pesos isip seed capital nga iapod-apod unya sa mga qualified beneficiaries. Kahinumduman nga mihatag si Garcia og 5 milyones pesos sa matag board member og 15 milyones pesos sa vice gobernador diin din hikuhaon ang budget sa mga negosyo kits. Moagi og proseso ang mga aplikante diin mamahimo ra mo apply online o sa munisipyo ug sa mga negosyo centers nga giduma sa DTI. Mutabang ang DTI ug provincial board members sa pag-identify sa mga qualified beneficiaries. Ang DTI usab adunay ipahigayon nga seminars ug workshops alang sa mga bag-o pa lang magsugod sa negosyo ug sa existing micro, small and medium enterprise development. Gilauman nga i-launch ang programa sa sunod buwan. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.